Pie in the sky. Jess. Love for Hey. Hindi ka magtulog ako, bro. Gana lang ako. Silip talok, silip. Bol, binatanan niya, lok. Unay silip pa to. Silip na si Polo Rabales muna, katong macho. Yawa. Ay, ah. Macho. May silip na. Kibayot ba, bayot? Ano nga sa Ay, Desperada saan? Desperada saan? Hindi bayot, anak. Ay, sada. Yark. Captain Barbell na lang, bay. Ke, okay lang ka diya, ke? Hilom kay ka. Ako, okay lang ko. Mga takdan, ganyan. Ikaw pa di ay, bad. Okay man ka permente. Long life, good. Di ko makurat. Gusto ko, long life ka rin. What no? Happy hearts. Emo kayo. Oh. Emotional, emotional. Padilla, gabi kita isog. Desperada saan? Isog kayo, isog. Ano ta? Ano yun? Siyan, kaya si Rustom na. Char char. Ay. Mato na siyang stage. Pagbalik na niya, mo yun na siya. Pista, pista, pista. Pista, pista. Yunhan, Aldo. Uy, lago. Imo yan, yun ako anong ben. Nabre, Rustom nga nasulod sa Starstruck. Oh. Final. Char lang. Lagi ba, mas tada tong Pinoy. Eh? Moto na daw ben, nabre, nanabay, nabre, nasulod sa. Ay, si no ba? Wala. Sa Tibok, Juan, Mindanao, siya nakuha. Kinsa? Hadya ganahan diya siya. Hadya. Kinsa bayot anak diya si? Custom, og si Wendel. Hoy hoy ang gitar gumulakaw gani ang gitar ibilin. Kay si Munching. Ano sa inyong balay, Si Munching. Si Munching. Sako. Mubalik pa rin Sa munching diri. inyo, sa inyo, sa States. Dali lang na. Munching Tabor? Amo na lang lugar na. Papa wa. Ten, yung Juan, yung sa mga. Ten. Ako na lang lugar to. Dili. Tabor. Ako na pinakaduog balay. Dili Di ba yapon. Munching Tabor? Munching tabor, eh, mapakaw tabor. Munching tabor para na. Ay, sakto ba? Si KR wala na knockdown na si KR. Ba, munching ti tabor ba? Matulog siya kay Yung mulat papa, ka ba munching yan? ti parana. Dili uy. Lakson akong papa. Diya ka masakay ba sa Naya? Centennial. Naiya. Sa Pa. Apit sa Centennial? Centennial? Wala mas kimpang kay duty kay duty. Cellphone ang gikuha video ani ba? Del Monte man siya gatrabaho. MP4. Night shift Sini. siya. Oo, gatrabaho man siya. Sa una sa Dunkin. Del Monte siya karon kay. Lagi, sa una ba? Sa una. Dunkin siya sa una. Swindil og si Juan, anak ni Joey ba? Sada esta na pagkulan. Asa? Ah, windil jud ayo. Si KR para makita.